dili kasabot magbagot-bot, kay kana sila malisyosa. Kining amo baya way Malaysia. Matud pa nila, unsa man, lami ko nung bingka. Lami bitaw, ang tubag ko usab. Oh, depende sa bingka. Mula, may bingkang pinaliki, duna. May bingkang hilaw, oy duna po. May bingkang paig, o bitaw. Ang pinakalaming nga bingka, unsa mang bingka? Kana laging bingka. Ay unsa laging bingka ha? Ay kana laging bingka. Ay unsa lagi ng bingkaha nga lami. Kanang bingka nga panos-panos na. Ang makasabot maghimuot, ang dili kasabot magbagot-bot, kay kana sila malisyosa. Kining amo baya way Malaysia. Matod pa nila, unsan man pod, lami ko nung imbaw. Lami mo lang ang tubag ko usab. Saman, depende sa imbaw. Bitaw, may imbaw sa hunasan, o na. May imbaw sa tiyanggihan, napod. May imbaw na panaksan, o lami kayo. Ang pinaklami nga imbaw, unsa mang imbawa? Kana laging imbaw. Ay unsa lagi ng imbawa? Kana laging imbaw. Oy, unsa laging imbawa? Kanang imbaw nga may buhok sa ibaba. Ang makasabot mahimuot, ang dili kasabot magbagot-bot, kay kana sila malisyosa. Kining amo baya way Malaysia. Matod pa nila, unsan man pod, lami ko ng siyakoy. Lami mo lang ang tubag ko usab. Unsa man, depende sa siyakoy. O di ay, may siyakoy nga lumoy. Oy na. May siyakoy nga maliko. Una pod, may siyakoy nga nagtuhoy. Ha? Ang pinakalami nga siyakoy, unsang siyakoy yan? Kana laging siyakoy. Unsa lagi ng siyakoy yan? Ay kana laging siyakoy. Ay unsa lagi na nga siyakoy ang lami? Kanang siyakoy nga nagsinaw ang tumoy. Ang makasabot mahimuot, ang dili kasabot magbagot-bot, kay kana sila malisyosa. Kining amo baya way Malaysia. Matod pa nila, una na pod, lami ko nung itlog. Dinuod yun na ang tubag usab. Unsa man, depende sa itlog. Dinuod yun. May itlog nga binugok, o doon na. May itlog sa tike, o doon na kamay. May itlog sa manok, o nga na pinagahi. Ang pinaklami nga itlog, unsang itlog ka? Kanang itlog. Ay unsa laging itlog ka? Ay kana laging itlog. Ay unsa nang itlog ka? Kanang itlog das imong karsonis naglabyog-labyo. Ang makasabot mahimuot, ang dili kasabot magbagot-bot, kay kana sila malisyosa. Kining amo baya way Malaysia.